Ginagawa mo. Oh my God! Wow! Ginagawa mo. Luwe. Luwe. Eh. Luwe. Ginagawa mo. Sama ning giniga paminawa siguro nga pagdula bantay jud ka karon ba. Palis ako si mama, oh. Wala sa kudali kay. Ako man siya suko. Aw, natakot time para mandula. Agay! Hoy! Agay! Ay naara man gyud ni siya diri. Oh, ganina ra ko nagtawag si Muha ba. Unsa ka dira? Ay, ma! Monday ka diya, ma. Adto lang ta ko, ma. Sus, diabot ko ka diya. Agay! Ay, tuyo ni mo. Ali na diri big ka pabungol-bungol ka ha. Oh. Ka ba kung masuko ko ba? Ay, ba't naman good ko? Ikara ka. Ikaw ba?